Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 30 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikawalo nga semana sa tuig. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Marcos. Kapitulo 10, versikulo 28 ngadto sa 31. Unya misulti si Pedro kang Jesus, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na ug sultihan ko kamo nga ang mubiya siyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma. Tungod ka nako o tungod sa mayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma. Bisan tuod og lutuson siya, ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon nga nahiuna, maulahi. Daghan karon nga naulahi, mahiuna. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.